Giingong gunman og laing tulo ka mga conspirators sa kamatayon ni Shawn Bacaltos gipasaka ng kasong murder. Samtang miduso usab ang mga Bacaltos og motion for investigation sa korte aron i-upgrade ang kasong homicide nga giatuwang ni Vincent Navales ngadto sa kasong murder. Ano ang report? Uban sila abogado Giduso sa pamilyang Bacaltos ang kasong murder ngadto sa Cebu City Prosecutor's Office. Kini Batok sa upat ka mga personalidad nga nagkunsabo kuno sa pagpatay sa miyembro sa ilang pamilya, ilabi na kang Shawn Bacaltos. Subay sab kini sa nagkuha nilang bagong video diin na establisar kung si kinsa ang nagpusil sa biktima. Sa facts of the case, base sa video, gitumbok ang usa ka Ryan Christian Verano nga may pusil kang Shawn. Samtang gingong Kakunsabo si Cristal Istose, George Arati ug Luigi Agtuto. We are establishing treachery and premeditation because he was really defenseless, yun, unarmed, and with both arms raised. So there was no reason for him to be killed and shot at by this Verano. Emosyonal ang Bacaltos matriarch sa gidangatan siyang pamilya. Lisod pa. Dili dyan. Sakit kayo. Bata pa kaya akong anak. Nagkamagay siyang plano sa kinabuhi. In fact, mula rin siya sa US. Dagan ba kasi sila mga plano yung maigsoon. Nawala tanan. Okay. Justice. Justice. Samtang miduso og motion for reinvestigation sa korte ang legal counsel sa mga Bacaltos nga nagtinguha nga ipa-upgrade ang kasong homicide nga giatubang ni Vincent Navales ngadto sa murder case. Kininod sa bagong development sa kaso nga alang kanila adunay nahitabong conspiracy. We are happy because the initial finding, manggod, is there was conspiracy yun by the prosecutor. Ang ilang giingon nga naagi conspiracy. So we looked into the video again, naklaro man gihapon kung kinsa tong appeal sa conspiracy. Samtang ato sa telephone interview sa abogado sa mga Navales attorney Amado Ligutan, gipakagamay nini ang tinguha nga mausab ngadto sa murder ang kasong homicide. Wausab kunoy nahitabong conspiracy sanglit ang ubang mga tawo nga nasgutan igo lang kuno mitabang sa pagpacify sa nahitabo. The opponent is in complete disarray as to the legal strategy that they are pursuing. Now, remember, there is already a finding by the Office of the Prosecutor that the charge is only homicide. Homicide against Vincent Navales. That was the finding of the Office of the City Prosecutor. Samtang tan-awon pausab sa abogado sa mga Navales ang bagong video nga gihuptan karon sa mga Bacaltos. I have yet to see that. It's for them to prove that. But we are ready. We are ready to confront that allegation. Kauban si Johnsonon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.